Maayong buntag kanin yung tanan. Sir Joseno, bani ko ninyo sa kadali nga panahon. Ano na panagisgot sa mga butang may kalamigitan sa atong pagtuong Katolika. So, magampo sa takadali before ta magsugod sa ato ang mga pagisgot na hitungod sa atong pagtuo. In ni Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia pro Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Honor you, could save without sin. Pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to thee, especially the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. And the Padre, Filii, et Spiritui Sancti. Amen. So maayong buntag again kanay yung tanan. Live ta sa ato ang Facebook page. Actually dapat YouTube channel ta karon pero Monday to Saturday na to na tawag ining himuon. And karon kay Sunday man, actually nag-prepare na ko daan kagabi pa for tawag ining atubang nato sa mga pastoy from the Pentecostal Church. And wala ko kabalo kung unsa nay update nila karon sa atubang namuon niya. Kaya last na kung tawag ining pagkabalo, murabag ka na bitawng ilahan ng giangkon nga sana kanang conquered na nila ang usa ka lugar. Kay maghimo na gud sila kuan kanang mamahayag lang daw niya pagkahuman diha na daw ta mangutana after siguro silang service which is dili na mao ang tawag ining sabot. Pero ang mahitabo is unahon gyud tong discussion or dialogue between us kita nga Katoliko ug against nito sa ila ug magiskuta sa mga butang katong mga sentro sa pagtuo nga kung diin asa nasupak ka sila ug kung diin pud asa pud sila misupak sa atoa. So good morning sa 11 viewers nato sa pagkaron may buntag ninyo mga sir. Ug thank you sa pagsubaybay ninyo always sa ato ang tawag ining program. So karon balik ta. So unya mahitabo ang tawag mga launa pero mga tumid dito siguro mga alas 12 medya or mga 12 noon kay syempre kita pa may mag-arrange sa tong sound system, kita pa may mag-arrange sa tuang tawag ini kuan kanang mga gamiton sa panahon sa dialogo. Okay, amping God bless you always sir. Unta malipayon inyong yeah, no problem sir Sandy. Dahang salamat. And nag-message sa tuwa si Sir Nestor nga ulan daw kaayo. Ang buot magbigos man siguro siya. Sige lang, wala problema. Total, unya pa man. And paabot pa sa atong mga ubang mga kauban pod nga mag-anhidri kay para sabay ta didto unya sa tatawag ining 7 year. And ako ang paningkamutan nga maka-live stream taon niya. Ang problema kay layo-layo manggod ang kuan, layo-layo manggod ang tawag ining lugar. Di layo pero ang signal sa dili ingon ana kanindot ang signal sa lugar. So pero paningkamutan nato nga kuan, paningkamutan nato nga maka-live ta. Kung dili man galing is record lang ang event din pagkahuman unyang gabi ato ang tawag ining i-upload. Sir Joel Tagbar, yes sir, maayong buntag nimo. Ug simba sa taon na mga sir ha before tawag ining maghimo ta sa adlaw nato o karon nato nga pagkinabuhi. Okay, unta maka-live mo sir unta lagi. Maayo unta kung dili palang signal dito. Sir Luke mangit-ngit, yes sir, maayong buntag nimo ug sa imuhang pamilya. Sir Dun Silanod, yes sir, maayong buntag karon ang inyong debate. Dili pa sir, May 4 pa ang katong sa SDA. Seventh-day Adventist, and karon ang ato ang kaatubang ron ang Pentecostal pastors ang ato ang kaatubang na kay debate unya sir unsa pod na oras bali 1 PM sir, 1 PM to 5 PM, and hopefully makatawag ining makaabot sila og sayo asa ang venue na sa sentro Matan-aw sir. Asan ni siya? Carl Leos. Sir Ray Ramos, yes sir, may buntag nimo from may buntag. Oo, nakakuan ko, nakabasa ko sa ilahang post. Atong iyang po ang kalag ni Bro Jesse.
nga unta tagaan sa Dios ug tawag ining kalinaw ug papuyon siya kasabakan sa Dios sa hinanali nga panahon. Okay, Sir Asko, ang pagsimba ba sa Novus Ordo Traditional Masses, they the same. Actually, sir, in terms of rite, dili pareho. In terms of rite, in terms of rito, dili siya tawag ini nga pareho. And depende po na sa misa sa pari, sa gadbiya sa tawag ining sa Novus Ordo, hanggang invention. Okay, sige, balik ta. So, mag-prepare nimi karon taod-taod and ganidiri ako anang plaster ako ang pasensya na mo sa kong ha sa ko ang likod kay ako mga bugoy yon mga libro nga to ang tawag ining dalaon and ang mahitabo unya so mag-istorya sa kadali para sa program and tawag anang mag-present sa siguro mga 15 minutes per speaker. Then after on that, question and answer between us, Katoliko o Pentecostal. Then after ana, siguro mga tulo ka stand, then i-open ang question sa gitawag og kining publiko. Sir nga ng Eastern Orthodox, dili sila mutuo og purgatory. Actually, isa pud na sa mga kuan Sir Luke. Isa pud na sa mga kalahian sa Eastern churches ug sa tawag ining Western church. Pero ang problema lamang gud kay harian man gud sila sa schismatic one. And yun, di sila mo to. Yes sir, Leonardo Panya may buntag. Unsa man sakit ni wala ko kabalo Sir Dave Coles, wala ko kabalo. Wala ko tawag ining lalom nga information concerning sa gibati ni Bro GC. Sir Jules Malayo sa may buntag, asko pang unsa tong criticisms ni Cardinal Ratzinger about sa Novus Ordo sir nga almost nawala na ang essence sa rito. Actually lisod kay i-reconcile ng statement ng Cardinal Ratzinger concerning sa rito sa Ordo kay sila ba mga promotor ana. Sir Ray Ramos, BRJ kay first anniversary ng finding of the miraculous image of the Santo Niño de Cebu, Trinity Mass, ang solemn fiesta mass nindot makaatin pohon na Sir Ray, pohon. Sir Jello, yes sir meng buntag unsa man jud ang final kay bro kay ang SDA sige man og post na wala daw ka ni sukol. Final na ang schedule Sir Jello. Sige lang sila og tawag ining post kay magdi sila mahimutang sa ilahang tawag ining gibati kay gusto siguro nila nga ihunong nila ang tawag ining o di ba moatras sila sa debate which is no. Ang debate madayon, mosugot na sila sa dili, ang debate madayon, humana ang agreement abtong pre-debate conference. Di na to pwedeng mabali mo kung ingon nga. Stop communication nako. After nga gisend nako sa ilaha ang tawag ining document, mapirmahan to nila og sa dili, standing ang tawag ining kuan. Standing ang amo ang agreement. Kaya ang contract and agreement naa naman. So, sa may ato ang yaw-yawan. Mas pina kami maghilom ta kontra ka masig yaw-yaw kay di man makitaan og ditalaw bagdi og di sila moabto sa venue sa panahon sa May 4. Okay, Sir Mr. Manisi, Mr. Culyantes, maayong gabi. May nga buntag. Sir RJ, namingaw lagi si Pastor Bacalaris, mao lagi. Wala ko kabalog ng anong namingaw. Sir Jules Aguilar, yes sir, maayong buntag. Mga bakako na sila bro. Tanaw ni si Daryl Villanueva. Nangilad nga magkatoliko. Nagkilag-kilag. Actually, balak yun ito niya nga mabalhin. Gano'n man kay mura og sa nakita na ko, desperado siya sa iyang sitwasyon. Desperado siya sa iyang sitwasyon. Posible nga, di ka sa tagdon sa iya mga kauban nga mga sa members sa Seventh-day Adventist. Nga pagkahuman, tawag anang ang hitabo is ang magsilbi mo feeling niya ba nag-inusara na lang siya so pang marka bahala magkatoliko daw siya pero sa tinuod lang kita mo gyud mo sa kan dili wa gyud mahitabo nga tawag ining kun naa may conversion milagro na kun ay conversion sa estado pa lang sa kuan pa lang ni Mr. Villanueva wala kay maasahan. Sir, kaniyang mga sabadista ang nagpapatay ni Kristo. Oo, pinakauna ang mga Hudyo nga sabadista. Alam mo mga sabadista karon sa natukod sa Amerika,
mga piki man gud nga sabadista, dili na sa tinuod nga mga sabadista. Sigurado kakak ang mga sulpot mao lagi. Ma'am Jisimer Ganas. Yes ma'am, maayong buntag. Sibat ang mga sulpot bro RJ. May lagtabi ng mga ango mao lagi. Sir Almohalias Christopher from Bukidnon niya sir maayong buntag. Samara nga iyang gigamit ang simbahang Katoliko para iyang mahupay iyang kaugalingon. Posible pero ako do mo skip button niya. Para ingnon nga kuan ba pagkaman pugong-pugungan makapresyo na siya kagipugnan gud siya. Ana gud na. Sir Hernel Covero from Cavite. Yes sir, maayong buntag nimo sa imong pamilya. Sir Ray Patindol, yes sir, maayong buntag nimo sa imong pamilya. And after ini, ako ning i-download ang ato ang video pagkaman ato ang i-upload sa ato ang mga YouTube channel. Mga sir ug mga ma'am. And siguro niya after sa dialogue ato ang i-post sa ato ang channel ang part siguro sa video kung di ta maka-live kay ang mahitabo man gud ana feeling naman gud sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko nga mura og kuan na ba kanang conquered na nila ang area, conquered na nila ang lugar kay nak i-charge ako dito nakbe. Wala. Sir Tupi may buntag sa Tupi. Sir Rodel Magan may buntag. Sir Ma'am Jisimer Ganas daghanag ang nguman mao lagi. Actually, kini murag madunggan naman siguro ko mga sir. Actually, ang gusto ni Mr. Tibugol nga ang tawag ining ang kining pamatud-an nato butang nga dili termino sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay ang iyahang gi present nga topic sa atua wala ba until now walay audio mga sir. Check daw, check 1 2 3, check 1 2 3. Wala koy audio. Aliyaw daw nak. Ang iro nak. Sir Stanley Earl Likay yes sir may buntag. Okay na ba kung audio? Paki-feedback daw ko mga sir. Paki-feedback daw ko. Gusto ko mo sandig. Okay, sige. Ang gusto pa matud-an, ang gusto nila nga magpamatuod ang mga butang nga dili mao'y termino sa simbahang Katoliko. Mao bitaw ang purpose sa pre-debate conference nga mag-abot, magkita, pagkahuman sabutan ang tawag ining plastada sa topic. Sabutan ba? Ang problema dito sa pre-debate conference di uyo na grabe dako na kayo og word nga approve nya pagkahuman after sa pre-debate conference magsigig ngak-ngak nga wa daw kuno gidawat ang iyang challenge. Usa ko dito sa Tagum pagadto nako sa pre-debate conference nga sila pa mismo akong giadto. Siya tawag na ko adto to kung ko dito tawag ini engkanto. Yaga man ang ilahang gibuhat.
palusot lang yun kay para di madayon ang debate, pero musugot sila sa dili madayon na. Mga sir, kay actually ang penalty magud na mo pag di mo dayon manggod 500,000 ang penalty pag dili madayon. So ang mahitabo kay nakita man nako nga mura og atras abanti sila, ang among sabot manggod kay sila ang mukuha sa permit og venue nya. Karon ang hitabo tan-aw nako nga murag mo atras man. So kita ang mukuha sa permit og venue kay para at least igo na lang sila mo adto. And at the same time kita na ang provide sa speaker kay ang dagang sa istorya mura man kana bitaw usa na ana bitaw mo nagpa-uknol ba. Okay, research paper thesis before ipadayon ang study i-correct daan ng ang topic. Yes sir, tama, pero ang sa pre-debate conference manggod is mo na manggod na siya ang mga finality of tawag ining rules, finality of wording sa topic, finality sa kana bitaw nga schedule ana. Pag after sa pre-debate conference, siyempre kay wala man nagi-type dayon diha dayon. So pasabot ana hulaton na lang sa both parties ang tawag ining kuan kining final paper. Then after ana pirmahan. So mo pirma sa dili final na ang kuan, final na ang kasabutan. Kita tapuhon karong May 4 Sir RJ mo ana ko. Sige sir, mas pinakamay atos daghan ta. Murag hugot luag ang style actually. Style man sa mga talawan. Kita pag ginabaling nga talawan ta. Karon na pod ang kuan niya kay murag alanganin siya atong iyang gi-propose nga One Holy Roman Catholic Apostolic. Gusto na pod niya nga mabutangan na po Jerusalem 33 AD. Di murag amaw. Di ba murag amaw? Gusab-usab niya nga final na humana ang tawag ining among pre-debate conference. Sir Carlo Torres sa Sir Mayang Buntag kay gi-revamp na nga mga sa mga tinuod na kay palusot lang yun na ilaha nga mga tinalawan kay talawan gyud with the company Sir RJ Banati di po ko musugot nga kanang kuan. Actually ang ako ang magong kuan is one-on-one magyud to. Ako ang expectation pero sa diyang nag-communicate me and company siya. Kumo kung ginan siya ko sige wala problema. Mao lagi Sir Carlo atong iampong iyang kalag. Tanang support Sir RJ mga faith alone gyud na sila paita gawas Catholic Church mga mao lagi tinuod na. Sir unta makaadto mog matalom Leyte pohon the same sa CFD ni adto sila pohon itugot sa Ginoo. Sir Sandy itugot sa Ginoo ato ang iampo nga makaabot ko anang lugar. Sir Baldomero Jayan maayong buntag nimo sir og sa imuhang pamilya. Taud-taod ako na magiandam ang mga libro and dili na ko ipakita kay basig mo atras ba. Basig mo atras. Dala mga speakers is nakuha na nang i-plaster. And at the same time syempre na may mga tao namin mga Katoliko nga maminaw. So marag nahulog nga grand symposium ang himuon. Grand symposium ang himuon nato and ang tawag ining mahitabo nag-abot nila sugda na dayon ang kuan. Sugda na dayon ang dialogo sa pagto. Dialogo nga akong gigamit ka term kay kung sa kuan pa ba kanang ang amo ang magungsabot dili para sa debate nga na pre-debate conference. Kana magong atubangon nako karon nag-communicate lang through social media, messenger. Then after ana, syempre kay dialogue bisag unsang topic amo ang madtuan. So 1 PM until 5 PM ang tawag ining schedule. Sir kinsa presented ninyo diha sa Lay Catholic. Actually ako ang president karon Sir Luke sa LCA. Dahil magkitang simbahan sa Matalom Leyte sir nga karaan natukod sa 1863 arang kabato kaadyo mao lagi. Nindot kay nang makadutag sa mga karaan nga simbahan kay mao magud na ang mga kusukan pa ba kanang mga emblem sa tuang pagtuo ba baga. So ingon ana ang mahitabo. So iampo ko ninyo mga sir ug mga ma'am, iampo ko ninyo nga sa panahon ana nga tawag ining dialogo unyang hapon magmalampusod og daghang ta mga Katoliko nga kana bitaw nga mapasabot nato sa insakto natong pagtuo
And at the same time, yun, mag-ampot nga na conversion sa kasing-kasing sa mga Katoliko nga nabugnaw na sa atong pagtuo. And sa tinuod lang, wala ko'y plano nga i-convert ng mga dili Katoliko kay gahi pa na sa batong bantilis. Kung naamang galing conversion nga mahitabo sa ilaha, mga sir o mga ma'am, grasya na sa Ginoo nga gihatag sila tungod sa ilang tinguha nga makabalos tinuod. Sir Glenn Luzon, yes sir, maing buntag, 1 to 5 p.m. Sir Glenn. Ikaw ra isa sir or naa kay mga kauban. Actually naa ko'y mga kauban karon, pero ako ray usang watubang. Okay, di mo sir ang karaan simbahan sa Leyte. Iya puhon sir Sandy. Sige sir, wala problema. Wala problema kung makaadto ko puhon dito. And sa mga Katoliko nga gustong mutabang sa itong program, daghang kong salamat kay until now nagkinahanglan kaayo kami sa inyong tabang ug sa inyong suporta kay wala mi mahimo niini kato ang programa kung wala inyong tabang suporta. And ayo mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang page, ang mga bag-o pa dinhi, and i-subscribe ang ato ang mga channels kay mga panahon nga dili ko maka-live sa Facebook, nakadirect ako to sa channel basig unya sa channel ko mag-live para at least kuan siya tawag anang kung silbi alternate ba kumbaga kay paso na magud ang akong StreamYard. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So iampon mi ninyo bisan unya mga magsugod alauna bisag one Hail Mary lang sa kana nga panahon, one Hail Mary for the intention sa ato ang kuan sa ato ang tawag ining dialogo. And murag karon pud to ang ila stalwart in the Brad Paul Alima sa Cagayan. Iampo pud na to. Kaya para at least daghan ang kuan daghan ang muatubang sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko nga kanunay nag-atake sa atong pagtuong Katoliko. So kana mga sir. O dili sa kay ko magdugay ngano na usab man ang imong program sir pag live actually na kuan na ako ang StreamYard napaso ang ako ang StreamYard. Sa una, StreamYard man god naka-live na tulo ka buok. Sa isa kay gayon tulo ka account na ko ang mag-live. So karon ang hitabo is tungod kinapaso siya, so muna ako ang gi-alternate Facebook, YouTube, ana ang mahitabo. And kini ako aning i-download, i-upload na ko ni sa to ang YouTube channel. Ngano man kay nabi bagong balaod karon si Meta nga 30 days lang siya. Ma-post sa Facebook pag humana na ilahan na nang i-delete. So mo nang mawala ni. So ako aning i-download then i-upload na to sa kwan. Ano sa anak? Yata na si anak. Okay, one Hail Mary lang mga sira kung pangayoon sa inyo niyang hapon. One Hail Mary lang para intention sa ato ang dialogo sa gitawag ug kapagtuo. So din lang sa kay ko magdugay mga sir kay mga andam papug ko. And nagpaabot po ko sa itong mga kauban pang-uban. And again, iampo mi ninyo nga magbalampuson kini nga event. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia et Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee, and for all that not have recourse to the special the Masons, and all those recommended to Thee. Amen. Eternal rest be unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa ngalan si Bukpwersa sa TV Palipuntor gamit ang ipanguluhan ng ipangunahan sa Catholic Apollos International sa kumakabanan sa LCX na mga Katoliko nagasubaybay, nagataban, nagasuporta sa programa. Kini yung ubos nga alaga gusto sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Sir Carlo, kinsay Pentecostal Pastor Sir Carlo. Ug ako tim pa rin manamit ni Ingon, Ecclesiam Servir at Film Katolikam Defenderi. Maayong buntag yung tanan, Ave Maria, Ave Baptist Rey.